Mari. Ano ko itong nisulod ka sa kwarto, Mari? Away, mini. Pare ni mo, pre. Mag-away mo? Oo, pre. Kung saan mo pwede nag-awayan? Pre, ikaw na siya pagkatabang sa kuha, pre. Ay, gini. Ay, Mari. Istorya yun daw na imuhang kuwan, Be. Kining imuhang problema kay tanang problema na ay kasulbaran. Mao lagi, pre. Mo gani. Nyani ko din si mo, pre. Kay kabalo ko, pre. Ikaw na siya. Pre. Maula ka sa mo, pre. Oo, unsa man day kining kinahanglan nimo di ay. Pre, maulaw lagi ko, pre. Mari. Kumpare ko nimo, kumari ka ka. Ayaw ka ulaw. Iistorya ang imuhang kuan imuhang kinahanglan. Pre, nanginanglan mo ko di ko kwarta, pre. Manamong kiawayan, pre. Mari. Kwarta ra man na di ay. Dili na lang, pre. Ay. Pre, tabangin ko, pre. Pila man ang kwarta imong kinahanglan di ay. Maulaw mo. Ay lang, pre. Oy. Iistorya ba? Iistorya. Lagi, pre. Kanang nanginanglan mo ko di 5,000, pre. 5,000? Kagamay ra day ana. Ay, nakoy kwarta na sa ko ang bag. Nang makapahiram ka sa kuha, pre. Ay, siya may problema na. Hindi tuwad ka, pre. Nay kwarta. Asa man? Nadia sa bag. Ada, pre. Nara sa bag na diya. Kani, pre. Sa mo tawag ka Mari uy na. Kumpare ko nimo, kumari ta ka. Salamat dyan kaayo, pre. Uy, kaya na ako, kumpare ka. Butan, 3,000 lang, pre. Nagana din mo korta, pre. Uy, 5,000 o 3,000? 3,000 ra, Ay, pre. 3,000 rin ay. Man? Ay, pre, tawagin na lang din isa kalibo, pre, be. Kay tawagan ka nang wala ko ipabalit ang sudan sa mga bata, pre. Sorry mo. Pre, salamat kaayo, wani, pre, ha, pre. Kung wala ka, pre, doon na dyan masurman akong problema, pre. Ayaw kabalaka Mari. Eh, kabalaka. Salamat dyan kaayo, ni pre. Oh, nya, maura na. Kanang, ang saon man ako ni pagbayad, pre. Ay, ayaw na nauna-una ang bayad. Okay ra kay Mari. Ikas ko agad. Dili na ako ni bayaran. Balik niya, diri Mari ha. Sige, pre, salamat kayo ni mo, Away, pre, problema ha. na. Nya, pre, kanang, maadto na ko, pre. Oh, sige. Salamat dyan kayo, pre. Ay, pre, kanang, pre. Sa pagod. Pre, dumagin na ng isa kalibo, pre. Kalibo? Magbayad pa man na, may kurente, pre. Ay, pre. Oh, pre, Ay, pre, kuha na, pre, kanang tanan na lang na, pre, be. Kay ako na po ko yung mga dagang palitunon. Kanang, nasalamat kayo, ani, pre. Ha? Nga, pre, kanang tawag, ani, sagde lang, pre, kay pag mamatay na ang imuhang pari, pre, kanang ikaw akong ipuli. Sige. Nyari sa ko, pre, Kita ha? niya may ipon. Sige. Lugaya po mamatay ni pare. Uy, aron. Kami na may ipon ni Mari. Ay,